Hapit na mosugod ang bus nga magsilbing COVID-19 mobile vaccination clinic. Proyekto kini sa Philippine National Red Cross aron mas mapaduol sa katawhan nga magpabakuna. Ang detalye uban ni Nico Serino. Mibisita kaganiha sa Mandaue City Hall kining bus nga magsilbing mobile vaccination clinic. Katambayayong sa Philippine Red Cross ning maong proyekto ang bus service provider sa Mactan Airport. Kaganiha, personal nga gisusi sa mga opisyales sa dakbayan, pinanguluhan sa mayor ang maong bus. May mga suhestyon sab ang mga health officials sa setup ug operasyon ini. Kung malusad na, mulibot ang bus sa lain-lain nga mga barangay, depende sa schedule aron adto himuon ang pamakuna batok sa COVID-19. Ang setup din hisulod sa mobile vaccination area susama ra gyud sa mga naandan nga mga vaccination sites, mga lugar nga gimontar ng daan sa mga LGUs. Dunay mga waiting areas sama ni mga lingkuranan alang sa mga vaccinees. Dapit sab kung diin sila kuhaan sa ilang mga vital signs hangtod na sa inoculation area paingon sa post-vaccination monitoring. Napod tayo magsunod-sunod na ambulance ko yung na kuan bus. Tingnan na po ang makasulod ni ma'am, no? Oh, tigna po ang masulod dire. Dire duha ka nurse, duha ka table ang mag-vaccine. Sa kauluhan, may mga mobile vaccination clinics na nga gipadagan ang PRC o kini ang labing una gawas sa Metro Manila. Gawas sa Mandaue, mulibot sab ang bus sa uban nga mga LGUs. Madedecongest o mababawasan yung mga tao na nandoon sa isang area na ka-station. Ang pangalawa po, doon sa mga babakunahan, kung hindi nila kayang pumunta sa lugar, mahina na o bedridden o may kapansanan, tayo po mismo yung lalapit sa kanila. Sa karon usalan sa pero we already prepared two buses na ang usa ka bus na dito sa mong garage. Agad mi sa Red Cross kung mag-additional sila, automatic maka-deploy din. Matud sa labaw sa Emergency Operation Center, makaabag ang mobile vaccination clinic aron mas daghan pa ang mabakunahan. Hanayon pa hinuon ang schedule niini ug asa nga barangay moadto. Apan gikinahanglan gihapon nga magparehistro sa system sa dakbayan ang magpabakuna. Mag-schedule daan onya for us to identify asa ang atong priority areas. So, lisod po mo ato lang then wala tayong mga magpabakuna dito. Ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.